kining inyong alagad sa kinang karon maga-dapit usab kanyo nining tungura sa nining usa ka taknang tulungon usab sa mga labitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Senior kinsa mo ang himong katumanan sa bisaad ng Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesucristo sa dining pasya sa kalibutan. O katong mga panginaot nga sa panalangin, sa blaan ng pagtutudlo, makadangat unta kanyang tanan karon nga nagasunod nining tuura aron sa ingon niya na sa kamo makasabot dili kanamo din ginagamit namo ang Biblia bukan sa masahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namo ikalagad na kaninyo tungod kay kini man mao ang itudlo ni Master dili kanamo padayon usab kini nga among ipanudlo nganha kanila. O kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa mga sigilan sa DYL magsugod kita sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw mga Domingo. O ingon usab sa lain nga dapit padayon gyapon sa nato ning bate o sa mga lugar sa kanang Cagayan de Oro City, Diksiki o mabati usab na nato sa oras alas 12 hangtod sa alauna. O kini na yung programa mga lamdag sa kinabuhi aduna day kini duha ka hugna ang atong pag-alagad dinhi sa mga radio station sa DYL. Ang unang hugna alas 12 o alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaulduhon sa adlaw kana nga Domingo gyapon nga kana gidumala kana sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulungan si Reverend Charlie Romero uban sa mga kaigsunan nato nga mga kanang ministro o sa tanan nga mga kaigsunan no sa sakop lugar dinhi sa branch number 25 ato gyapon nga gipangamusta nga atong mga kaigsunan sa atong chapter diya sa wireless sa ila ni Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia o ingon man sa mga kaigsunan diya sa may asahay kasuntingan sa Lubang Mr. Margarita Igunia o sa Tipulo nila ni Sister Ivy o ni Sister Janice Valenzuela o ingon man didto usab sa Konsolasyon sa atong mga kaigsunan diya ni Sister Lucy Fanta o ni Brother Fanta o ingon man sa Katarman sa Cordoba nila Mr. and Mrs. Manolito Duroy mayang hapon kayong tanan og paingon usab didto dapit sa Carmen Bohol sa atong mga kaigsunan diha sa atong chapter diha sa Carmen nila ni Mr. and Mrs. Longlong Divino og ingon man usab sa iyang vice si Brother Gregorio Painagan og sa mga membro diha nga tanan mayang hapon nga nagsunod niining tungora og dito usab sa Bugo Cebu nga ato usab nga gipasalamatan ang atong kaigsuon no si chapter president Junilo Bintulan sa iya usab nga kanang paghatag natog suportar sa atong programa dinhi sa DYL para mapadayon kining atong buluhaton. Og daghang salamat kani mo Brad Junilo. Og inguman sa tanan na lang mga kaigsunan og inguman usab sa ako day nga paibalo karon pagpasalamat nga sa pagsaulo usab sa kaning birthday sa akong ugangan no nga si Mrs. Lita Sibilia sa iyang birthday karong adlaw. Happy birthday nimo Mama Lita Sibilia. Gikan kanamo nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM. O sa dili pa lugar ang usa ka kaigsuon magpaila ako diay gipaybalo alang sa mga kaigsuona sa mga kahigala nakabati palihog lang ko pag sulti nga kining maong butang nga nakita lugar sa akong gangan nga diya sa taxi kang kuani usa kini ka National Bureau of Investigation nga kanang mga papers NBI ni Mr. Jimboy Pupa Lawas kinsa man ang nakabati una kaila niining maong tao si Mr. Jimboy Pupa Lawas ang iyang certification sa NBI anilang ipakuha sa istasyon sa DYLA kaya ko laning o amo laning ibilin dinhi sa mao nga studio og daghang salamat og
karon ihatag ko ni sa lain nga alagad magapaila usab nga na kaninyo. Kumusta og mayong hapon kanatong tanan kini na usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Mohatag na usab kaninyo og usa ka taknang tulumanon. Tulumanon kini sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga gipanguluhan sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Og ako na lang mga pangumusta no sa tanan nga magkaigsuonan. Kumusta kaninyong tanan o ilabi na usab diha sa ato ang Executive Vice President kang Reverend Charlie Eugenio. Kumusta Reb uban sa imong pamilya o ako sa mga pagpangumusta gyapon sa tanan nga mga ministro sa pagtulungan sa PBCM. Kumusta kaninyong tanan? O dili pwede nga tagsa-tagsaon ta kamo sa pagpangumusta tungod sa inuntang napakadaghan masab ninyo. Pusa mo lamang kana ang ako ang mga paghisgot ang mga pagpamusta ilabi na usab sa ato ang naglantaw karon sa Facebook o ilabi na usab sa YouTube. Kumusta o sa tanan usab nga magkaigsuonan no diha sa dapit sa tinipong bansa sa Amerika. Kumusta kang Brad Nick Lebrero o ano tang kang Nick kumusta di ay nalimtan ako imong apelyido Nicky o Hermias di ay. O kumusta Si Brad? Brother Nicky Jeremias. Balumi nga naminaw ka o ilabi na usab diha kang TC Kulihat. Kumusta usab kanimo diha sister? O karon Brad Sam, nato ang pagkaisugutan walay lain mo gapon ang pagtubag kang Mr. Aquilino Valencia tungod kay daghan man ni siyang mga isyu. Nya dili man ni siya motuo lagi sa inuntang ato ang Executive Vice President nga si Reverend Charlie Eugenio kay lagi matod pa na niya wala daw kuno gitudlo si Reverend nga mahimong usa ka Reverend leader sa leader. maong pagtulunan sa PBCM kay matod pa na niya sa iyang kuan dito kang Brother Ronnie nga oy naunsa ka Ronnie nga kinsa may tao nagtudlo ni ana ni Luloy nga mahimong reverend iya raman na matod pa na niya kay wa baday ka kay balo Ronnie Mangalos nga iyang ganggaan og Juan Pusong nga wa ka kay balo nga sa unang kapanahunan ang istorya magud ani mga higala magkaisunan no alang sa wala mahibalo sa kasaysayan sa pagtulunan sa PBCM ang langiton nga magtutudlo diha pa maayo kayo ang dagan ismot karon natong panahon na kini si pagkapahulay lugar ni Master kini si Arlene Sulmida buot siya nga maoy mag-leader sa pagtulunan sa PBCM. Tinod ko na ba si Sir? Karon kay gusto man siya mag-leader gani nagtudlo siya og mga tao Nagkandak siya og board of lugar directors nga isgot-isgot pa meeting nga usa gani kadto si Vic Masunggat nga sumala sa balita nga iyang himuon nga BOD board of director. Oo. Unya walay lain nga iyahang ipadumala kasayloon lang ta lugar pahulay may taon si Tay Cross no tay sayloon lang ta sa iyahang mga anak nga may sigutan lang ni nato nga ang gusto ni Arlene Sulmida nga si Tay Cross mo iyahang ipuli natong panahon na karon ang pangutana karon matod pa ni Ake kay nagbutbuot lang daw sa Reverend sa iyang kaugalingon nga tawgon siya og Reverend sa unang kapanahunan mga higalang magkaigsuonan akong balikon kanang puntuha Brad Cesar mo Sam kadiyot lang ato lang ni humanon sa kadiyot karon ang gusto lagi ni Arlene nga si Tay Cross yan ay mga board of director karon kay yagaw lagi kay ni pahulay gud si Master nya lisod man kaayo nga si Reverend mo sugot lugar nga si Arlene mo mag-leader dili na pwede nga numan si Arlene walay katungod nga magdumala sa pagtulunan sa PBCM tungod kay siya dili siya porsusong anak. So netong panahon na dunay pa naglalis taliwala sa abogado no dito sila kang Attorney Arnado
Sa pikas. nagpakisusi sa sila og side nangayo and side, advice nga kinsa man lugar ang magdumala ba to giingnan si Arlen nga kinsa man ka nga niingon dayon nga asawa ko Second wife. nga dili man pwede nga ang second wife maoy maghimog leader kay naa may anak mo to nga ning wave si Arlen sa iyahang Napugos. katungod lugar nga mahimong leader mo to nga si Napugos siya, Reverend wave. maoy kadiyot lang sam maoy mag leader kibali kay ning wave man si Arlen nga siya mao ang mahimong leader mao to nga si Reverend maoy nagdumala karon sa pagtulunan sa PBCM ingon ana ang istorya dili kay imong ingnon nga ay yamang butbuot na dili kay ngano man unaw na aragon ikaw ba Aquilino Valencia bugo jud ka di ba kapila na namo gibalik-balik dire nga sa gamay pa si Reverend 10 anyos pa sa makabungol ka di ka kamao maminaw 10 anyos pa Aquilino Valencia gisininaan na si Reverend og pagkapare di ba ka nang pare sa lain pagkasulti Reverend unya ngano mo supak man ka Basta high priest na. high priest na siya karon ngano mo supak man ka tungod kay kinsa maday ang magsusupak sa kamaturan di ba ang yawa ingon ana ang nagtabo nimo Valencia magsusupak ko ka gamay pa si Reverend gisiniraan na og pagkapare unya how come nga miingon ka nga dili siya nagbutbuot nang siya nga siya mahimong Reverend dili ka kasabot nga numan kay naa ka sa pagka magsusupak kinsa ang magsusupak sa kamaturan di ba ang yawa ingon ana karon atong pa sultihon kining mga tao nga diin maoy mo testimonyo nga kinsa gyud ang sundon ikaw ba Aquilino Valencia o kinsa o si Reverend ba ato ning paminawon ang mga testimonyo sa mga pare nga diin nakumbinsi sa pagtulunan sa PBCM kinsa ang sundon ikaw ba Aquilino Valencia o si Reverend ba o kinsa ang sundon si Pedroso ba si Mary Alcasarin ba kay mao kana sila mga tawhan na mao man ang ningtiwalag sa PBCM kinsa pa si Macarayo ba ang sundon si Danny Nakwa bang sundon wala anang tanan atong paminawan ang testimonyo sa mga pare kanhi sa unang panahon nga nakumbinsi na membro sa pagtulunan sa PBCM o kinsa gyoy sundon sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM ato ning patalinghugan usa Brad Sam ay hata mo kuandayon sa dugang pa nga mga inunta nga mga kamaturan nga imo usab nga ambit lugar diha sa ato ang mga kaigsunan atong patalinghugan kining pare nga si Nick Librero. Maingod sa gawin natin sa tanan ng minggo sa PBCM. Ato reto sa ikanora sa nagilibrero na kanhi nga usa ka pari sa PKGC kontori sa mga kanirong bantayan Kristo. Karon na niya na to sa pagtulunan PBCM nga mao ang Philippine Biblical Christian Missionary Association of Mercy Incorporated. Ano na lang ako ibalo sa tanan ng mga membro pero sa dili pa ang pagtawag sa ko ang tutudlo na mao si Master Tomas Yunino Sr. na mao ang Supreme President ang founder sa pagtulunan PBCM. Sa ato ka pare kanhi sa wala pa ko makabot ni Master. Pero sa diha nga pag-abot na namo ni Master, ubay-ubay ni nga mga pare na nakaabot sa kang Master. Pero adunay gisulti si Master sa amoa. Ang kauban nato niya na sa pagsulti ni Master si Eduardo Lascunia nga mga usabang usa sa mga pare sa unang panahon sa PKGC. Giinan ni Master nga, Lloyd, adto mo ni Luloy, magpatudlo mo dito sa Biblia. Muna nga,
igo raw sabi sa pagtando o pagsanong sa gisulti ni Master. Muna nga, pag umanog sulti ni Master sa amo ato panahon na, ni Dritso dahil miyugsaka ni dili pa man na reverend si Charlie sa unang panahon sa naapa si Master, pero karon reverend na siya. Mao nga ni Dritso miyugsaka ni Eduardo Las Cunha nga usa-usab kapare kanhi. Mao to nga yatubang mini Charlie. Among ginan si Charlie nga Mat, isugo ng Master nga anhi daw mi si imo ha kay aron imo daw mi nga tudloan sa Biblia. Muna nga igo ako mis pagtuma sa bisuki ni Master. Muna nga naami karon nimo. Moto nga nihatag dayon si Charlie Tuihinyo o mga kapitulo bersikulo sa pagkamatuod sa kang Master nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo nga mao si Master Tomas D. Hinis Jr. Mao totoo nga gikan na to isok na ba mga nini Master kung dito na ba daw mini Charlie amagina nga dito na mini Master kana giloy muna na ang mga kaisunan sabi na sa mga bagong nga membro kung dili pa mo makasugat ko sa pagkamatuod pinaagi sa nakasulat sa Biblia sa pagkamatuod kang Master nga si Master mo ay katamanan sa Espiritu Santo ayaw mo pagkanuto sa pagdool ni Reverend nga mao ang ato ang Chief Minister karong panahon na kay walay lain yun specific yun walay lain nga mo'y mutudo pinagi sa Biblia si Reverend na yun sa pagkakarong panahon na nga si Master Kinsa ang gitudlo nga diin magtudlo sa Biblia atong nadungog mga higalag mga kaigsuunan ang gitudlo nga mao'y magtudlo sa Biblia dili si Aki dili po si Macarayo dili po si Danny Nakwa dili po si Pedroso ug dili po si Mary Alcasaret ug kinsa man ning mga PBCM nga nanggawas ang gitudlo matud pas mga pari nga na membro ang gitudlo nga may magtudlo sa Biblia mao si Reverend. Asa man kuha Aki nga maingon ka nga si Reverend black and white ang iyahang pagpasabot sa Biblia. Ha? Asa? Be, ipatestimonyo kuno dinhi sa imong programa nga naay ning believe nimo sa imong kaugalingon. Ha? Ipatestimonyo. Na kinsa pa ang motestimonyo kung kinsa di ay ang magdala sa mga katawhan ni Master nga mao ang pagtulunan sa PBCM. Paminawon taning usa gihapon ka ministro nga ning tiwala gihapon atong paminawon si Macarayo, Hermogenes Macarayo kung kinsa Aki ang gibinlan ni Master sa iyang katawhan. Dili ikaw, dili pos Macarayo o bisan kinsa pa ninyo nga ning gawa sa pagtulunan sa PBCM nga ning against na sa pagtulunan o diha sa pagtudlo na ni Reverend Charlie Eugenio. Bisan pa kung ilang ipangulipas walay lain nagtudlo kang Macarayo mao si Reverend kana mao'y tinuod nga pagkasulti. Paminawan ta ang tingog ni Hermogenes Macarayo Aki kung kinsa gyud ang inuta mudumala sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM. Dili ikaw, di pos Macarayo, patalinghugan nato ang sulti ni Macarayo. Unsa man ay ang ato dayong labaw. Diba si Master? Na kay si Master man, asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM. Na, mas kamot ni Reverend. Musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibilin ni Master sa mga kamot ni Reverend. Inaana ra gyud nga sistema. Kang ato lang makalao mo. Dili og dili gyud ko tabiya ni Reverend sa prangkal nga pagkaistorya. Mismo si Macarayo Hermogenes nagsulti usa gyapon ni siya ka ministro
Kinsam day ang binlan sa mga katauhan ni Master. Wa man giingon ni Makarayo kay nga ikaw. Ang gitudlo ni Makarayo nga diin naglain na ni sa karug pundok, si Reverend man mao'y gibinlan sa katauhan ni Master. Unya, nganong dili man ka makadawat tungod kay ikaw ra po'y naigo sa imong sulti nga sa 2000 Sa 1998. 2,000 years buhian ni Master ang mga utang espiritu usa ka ni anak nga gisudlan. Di ba sa unang panahon sa wa pa ka mabuang, sa wa pa ka ning against ni Reverend Charlie Eugenio, grabe nimong daig ni Reverend. Tinuod ko na, Brad Cesar. Grabe nimong daig ni Reverend, bisang gani dunay mutamay ni Reverend, ikaw makigbisog ka, makigpatay pa ka. Unya karon panahon na sa diha nga nabuang na ka. Gisudlan na ka sa dautang espiritu siyawa, unsay gibuhat nimo ni Reverend. Di ba imo na siyang gikontra? Nganla na ni mugmaro, kulukoy, buang-buang, naan mo ang espiritu sa yawa nga nagpasalaag sa tibuok kalibutan. Musa klaro kayo, Brad Cesar, nga siya ra ay nagyama-yama. Siya ra ang nagyama-yama. Dili kita mo'y nagyama-yama kung ngano nga si Master didto ra umatupan Makarayo, didto ra ni gibilin ang pagdumala sa tao, didto ra kang Reverend. Tungod kay bisan pa gani ang usa ka igsuon na to, Brad Cesar, ug unsa gyud rason ngano nga si Master wala siya magbilin og kisang tao iyang ibinlan sa mga tao kun dili didto lang sa iyang anak kamo si Reverend. Sige. Niyaw. Sa basahon ko ni adtong tuig sa 1997-1998 sumala pa ni sa gwardiya nga si Edito Saltaren, gingon din ni matud pa sa tuig 97-98 nagwardya si Edito Saltaren. Sa may dapit sa informasyon ug misgot si Master ngadto kaniya mahitungod sa iyang anak nga si Charlie Eugenio nga mao si Chief Minister o mao si Luloy. Gingon matud pa ni sa istorya saysay ni Edito. Gingon ko no. Gingan siya ni Master. Loy, unsa inungdan nga ang porsoso na kong anak mo'y akong gikuha nga labaw sa tanan nga mga magwawali? Matud pa ni kuno ni Master. Kay dili ko gusto nga may tabo pa pag-usab ang nahitabo kang Kristo. O niya, gikot pa ang kasaysayan ni Kristo. Ngano nga ang akong porsoso nga anak mao'y akong gihimong labaw sa mga magwawali kun Chief Minister. Kay bisan magkinaunsa ang panghitabo ang akong anak, ang akong dugo mulaban gayud na sa amahan, kay kundili porsoso nga anak may tabo gihapon nga sama kang Kristo nga may maghudas lang gihapon mo hinungdan nga si Reverend mo gibinlan sa mga tao, gihimo siyang Chief Minister tungod sa katarungan nga kung ihatag ni Master ngadtong Makarayo, ngadtong Dani, ngadtong Aquilino Valencia, may posibilidad gihapon ang mahitabo kang Kristo nga naay magbudhi gihapon ni Master. Ano ang rason? Siya ro ko ka. Unya kung may tuhod po, prayo ba si Sar? Ug may tuhod po sa pulong Reverend nga imong ginigar, Isupak niya. isupak nimo, nga matud pa, wala mag-ingon si Master nga Reverend, nahibalo ka, kay nga si Master mo'y nagsulti, ana, wala imula ng gidinay. Kay asa may tuhuan na to, ang imong baba nga way ebidensya, imura, ug kining kasaysayan, Kasahon. nga kasinatian sa Espiritu Santo nga nagpakatao, nga gisulat din ang kasaysayan nga si Master mismo ang nagpaila ni Reverend nga siya, Reverend siya. Una basahon ko. Sa tuig 1984, kay imo mo nung gipamakak ni God. Gipanghimakak na niya. Gipahimakak ni mo ni. Nagtuo ka nga ang tao nga makadungog, mutuo ni mo. Pero kung ang tao intelihente, dili gina sayo ni mong patuon kay namakaka niya. Sa tuig 1984, sa pagpakanaog ni Master sa balaod sa first 13, giingnan ko ni Master matod pa sa side ni kanang Luloy nga mo kanang Reverend nga magwali dito sa stage. Og pagkahuman daw nako og wali si Vic nagpod dayon ang musunod mo ni imong gisgutan ganina pero kulang tong pagkaistorya. Imong ginigar ba nga dili tinuod nga gitawag sa Reverend. Apan sa dili pa daw ko muwali ingon sa saysay ni Reverend Sale, Luloy, iya sa akong ipaila sa katungdanan nga unsa
nga reverend. Oh, tinuod na. Nakasulat kay mauto nga sa pagkahuman nako og wali kay giingnan man ko ni Master nga si Vic ang musunod nako Musulti? o musulti akong ipaila usab si Vic nga reverend Vic Maswanggat. Kay pagsabot na niya, pagsabot nga basta magwawali, tawgon ni og Rev Charlie kun luloy, tawgon pud og reverend. Unya ang resulta, pagkahuman nakog paila ni Vic dihay gwardiya mo na imong gisgutan kanina, pero kulang tong pagkaistorya kay wa ka magbase sa mga basahon nga gitagna ng ni Master nga mubut ang panahon nga duna tay kaugalingong basahon sa pagpaila sa Espiritu Santo. Kita kaning basahon na gipropesya na ni Master daan. Anang gisulti na niya. Ipadayon ta. Gingon din nga si Vic kaysa pagsabot no ni Reverend si tawgon si Reverend. Pagkahuman na kong paila ni Vic day gwardiya nga gisugo ni Master sa patawag nako ngadto kaniya. Kinsay nagsugo nimo nanuyo si Master. Loy, nga tawgon nimo si Vic og Reverend. Masuk anong pangutana ni Master kanako. Ingon sa sumapas kanang istorya ni testimony ni Reverend Charlie. Yung tubag lugar dito ni Master. Mo itubag niya. Pasaylo lang ko Master. Imo nang gibasa kanina, gisulti kanina. Wala man ko kay balo kay abi nako og basta magwawali, tawgon og Reverend. Mitubag ko. Dili walay lain nga tawgon og reverend. Si Master Lugan. Ikaw ra matoy mo tubag ni Master. Dili walay lain nga tawgon og reverend. Ikaw ra gawas pa ako ray magtudlo og kinsay tawgon o tawagon og reverend. Mo na tinuod nga kasaysayan kay dili kay imong libalibahon pag istorya nga wala si Master nagtudloan ng pulong reverend. Yawa magud na siya sa taon kake. Sa una sa kanang kuan pa mo si Reverend Charlie, suod pa kayo mo. Nahibalo mitanan ko kung unsa ang estado o estado nimo kang Reverend og tali nimo. Unsa mo kasuod pero karon lang nga nasudlan kag dili na mao, nagyama-yama na ang imong mga rason karong panahon na. Kinsay nagyama-yama ke? Di ba ikaw? Kami dokumentado ning amoa. Naay amo ang basahon sa kasaysayan ni Reverend. Unsay pahayag ni dito sa altarin? Dili pwede nga lain tao ang iyang hatagan sa mga katauhan ni Master. Ngano man, kay og dili iyang anak, di man nakbulaban, mao to nga iyang anak yun mo og itudlo ni Master nga mo'y magdumala sa katauhan niya. Disod pud na oy, panalitan ako sa akong kaugalingon. Lugar ang ako ang lugar binlan, ibutang ko lang sa akong katigayunan. Ang dili na ko anak mo ay akong binlan sa akong katigayunan. Di ba? Ang tarong amahan, ang binlan o katigayunan mo tong iyang anak. Dili tong mantianak. Nya ikaw kay mantianak man ka. Di magkaanak. Mo bitay hinungdan nga ni Judas ka karon? Pahayag na sa atong usa ka igsuon nga diin walay lain nga gitudlo nga maoy maglider nga maoy magdumala sa katauhan sa Dios. Walay lain mao si Reverend Charlie Eugenio. Dili pwede kay nga ihatag niya nga tos laing tao, nga tos manti anak, dili anak. Dapat nga ang ihatag hatagan sa katauhan sa Dios mao gyud ang iyang anak. Sama kang Kristo. Sa panahon sa amahan ni Jehova, kinsay gibilan sa mga karnero ni Jehova. Di ba ang iyang anak nga si Ginoong Kristo? Mausad gapon sa Espiritu Santo. Nalimot na ka. Nga numang nalimot ka, kay tingalig gibungaw na ka. Wa naman ka sa katinuan, sa katarungan. Wala na ka sa imong pamuot. Ang naani mo mao ang Espiritu sa kahinanok. Na kay mata, pero wa ka kakitas kay matuoran. Na kay dalunggan, pero wa ka kadungog sa kamatuoran. Mo na ang imuhang gidangatan sa imong kaugalingon Aquilino Valencia. Karon, unsa pa ang iyahang gihimo? Wa ka mauwaw sa imong kaugalingon nga ako imuha kong gidaot. Matod pa na niya makatawa mataan ning Cesar. Nagsulti siya
nga ang kana kuno Proverbio 1:8 ug 9 balaod kuno na. Oy Cesar, matud pa na niya, pamasa pod in town og mga basahon oy. Matud pa na niya nako. Aron dili ka malubat-lubatan. Unsaon man god Cesar, kay ang imong hunahuna wa na makas pamuot, kay ang imong hunahuna na mas litrang B. Di ba bastos ni tawhanan ni? Lawayan. Kanang litrang B laway man na. Di lang niya pwede na mo isulti dire. Kay ni amata sa professionalism nga paghimo nato kay Biblia man ni. Pero kini tawhana lawayan ug bastos. Ha? Matud pa na niya dili daw balaod ang kanang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9. Moto nga ato ning patingugon ni si Aquilino Balinsa alias Yawa, ha? Kay matud pa na niya dili daw na balaod. Ato ning patalinghugan ning sulti nining giyawaan. Nga wa nas pamuot. Pagkawa na ganis pamuot, magyama-yama na nis pagsulti, di ba kinsa nagyama-yama? Di ba nag-ingon si Master nga sa 2000 buhian niya ang mga daotang espiritu? Unya di ra ba kamangkon nga kay gisudlan? Be ato ning paminawan kining imong sulti kay matris man gyud ni nato o kinsa nagyama-yama nato aniron. Ay ato paminawan ni matud pa na niya kanang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9 di man kuno na balaod be ato ning patingugon iyang tingog. Unya, nanawar ko ng inyong sinulbihan sa room. Nasakto mo na, bisan pa si Luloy. Yan. Ang akong pagbasahon kaning Biblia nga gitambayayon sa Protestante o Katoliko na itawag kaning panultihon kung sa King James Version Proverbio. Gingon, ang title pa lang sa maong gisgutan, tambag alang sa mga batanon. Pero kini si Cesar, malao daw ko nun eh. Baka malipong ng imong pangitag basa o yung taon, oy, aron dili ka lubat-lubatan ng imong pagpamatuod. Tingnan mo, no? Hindi ta magsugod sa pagbasa sa versikulo 7 sa kapitulo 1 sa panultihon kung Proverbio. Ang pagtahod o pagbaton o kadlok sa Ginoo mo'y sinugdan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam o nagdumili sila sa pagsabot. 8. Anak, pamati ang itudlo kanimo sa imong amahan o patalingugi ang gisulti sa imong inahan. Kay ang inang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga purong og mga medalyon sa kwintas. Timanan nato ha? Kung ani nato basahon dire sa Biblia nga atong gibasa karon ang panultihon dinhi sa bersikulo 8 hangtod 9, anak, pamati ang gitudlo kanimo sa imong amahan o patalingugi ang gisulti sa imong inahan. Kay ang ilang gitudlo kanimo makaayo sa imong pamatasan sama sa anindot nga puro og mga medalyon sa kwintas. Ang gitudlo dahil sa ginikanan o aman o inahan sama sa anindot nga medalyon purong-purong og medalyon o kulintas. Pero kung kini na ito basahon sa King James Version, Unsay sulti niya? Matod pa na niya, Hoy Cesar, pamasa pod oy. Aron di ka malubat-lubatan, aron di ka malipong. Kay kanang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9, dili man intaw na siya balaod, pahimang numana. Mao man na ron. So ato gapong ipadayon kay matod pa na niya dili daw kuno na balaod. Na ato ning dugangan ang iyahang sulti kay di man kuno na balaod. Matod pa na niya ato pang dugangan. natingan na po na itong Domingo, kay sunod man siya ang programa.
ang iyang basok iyan sa gigamit ng 1.9 matod pa ni Cesar balaod na wala ni sila magkasabot sa tema kung sa kanang kulintas mga higala ko napatuga-tuga o sulti pero mabati mong gyapon na ito na kanang iyang mga pamahayag mga higala na yang giingon ni Cesar nga balaod na sa mga higala makatawa lang taan ning Cesar wadaan na siya sa iyang panguna-una. Matod pa na niya, makatawa daw kuno siya nako, kay nawad-an na kuno ko sa maayong pangunahuna, kay lagi ka ng Proverbio, Kapitulo 1, versikulo 8 ug 9, dili daw kuno na balaod, way kuno'y mabasa. Nga balaod na, way mabasa kuno. Mobitaw, giinang ko niya, nga oy pamasa po Cesar, oy, aron ka dili malubat-lubatan, wa ka malipong Cesar, pataka ramang ka, ug sulti, nga kana balaod na, so walay mabasa daw nga balaod. Mobitaw na, kay lagi kami tinudluan man miniriberen, gani among gisulti iya man niniriberen, muna nga ato ning basahan og mabasa gyud nga naa gyud na balaod gyud ng Proverbio Kapitulo 1 versikulo 8 ug 9. Pero kay iya man kong gipangitaan nga pamasa pod, mo nang nangita mi among gibasa kay kini gud siya tulo ra man gud ni iyang basbasahon kanang King James version, kanang Bibliang Katoliko gitambayayungan sa Protestante o Katoliko o kanang New World Translation. Tulo ra man gud iyang basahon ani nya magpasiata ba nga may laki nas Biblia. Kuwang pakado, ake, kuwang paka. Mukaon pakag pila kasakong bugas ayha ka maka inuntam nga maka kuan ka ni Riberin makalabaw ka. Mubasa ko kay matud pa nimo dili man na balaod ng Proverbio Kapitulo 1 versikulo 8 ug 9. Basahon nako kini usa ka basahon. Wa ka ani muna nakasulti ka nga dili na balaod. Kay wa man ka aning basahon na. Unsa may ato mabasa pag kuha ani inining basahon na. Pangmalit ba? Aron may saktuhan ka ba? Magsigi kag yaw-yaw nga dili da balaod unya og na ay mabasa di ba ka moangkon imo dayong iligwat dayon na ang imong mga katarungan bisag naigo na ka. Bisag naigo ka na skumo. Nadaw na ka ay. Bisag knock-out na ba Oo, bisag na knock-out na. Di pa gyud mo surrender. surrender ay. Mo man ni siya. Bisag na knock-out na sa katarungan, di gyud mo surrender. Mo man ni ang yawa. Karon niya. Bubasa take. Kay imo man kong gihagit nga pagitaw basahon si Sir nga ingna nga balaod na. Ako kang basahan. Ang Biblia nga kung basahon kini ang balaang Biblia Cebuano. Hinubad gikan sa authorized version. Textos receptos. Wa kaani basahon na unsay nakasulat sa Proverbio Kapitulo 1 versikulo 8 ug 9. Nag-ingon paminawa ay pabungol-bungol diha. Anak ko, paminawa ang pahimangno. Mo na imong katarungan ba? Nabitaw na, pirmi man nimo ni pirmi sulti. Anak ko, paminawa ang pahimangno sa imong amahan. Og ayaw isalikway ang balaod sa imong inahan. Naama na ginabasa nako kay nga balaod. Nakinsa may nalipong nato aniron. Di ba ikaw? Kay imo magkugingnan nga wa ka malipong Cesar. Pamasa pod oy. Ngano mingon maka nga balaod ng Proverbio Kapitulo 1 versikulo 8 ug 9. Way mabasa nga balaod. Unya kay nabasa man ako kisay nalipong ron. Di ba ikaw? Di ka mauwaw sa imong kaugalingon. Magsulti ka kahanginan ni di ka mauwaw sa imong kaugalingon nga magsulti ka nya naay nabasa na mo. Karon unsa pa?
para may saktuhan jud ka sa katarungan. Tubaga ni ha? Tubaga. Akong basahon, laing basahon. Ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan, kanang gitawag og New World Translation. Unsay nakasulat ake? Mao gapon, Proverbio Kapitulo 1, versikulo 8 ug 9. Giingon din ni Kyo, anak ko, pamatia ang disiplina sa imong amahan, og ayaw talikdi ang balaod sa imong inahan. Naman lagi nabasa nako kay nga balaod. Ano mingon man ka? Pataka ramang kasar. Di man intaw na balaod. Di nga naman lagi. Nabasa man lagi nga balaod. Ha? Di ka mauwaw sa imong kagalingon. Manghagit ka. Muingon ka, wa ka malipong sisar. Pamasa po na bitaw. Gibasa bitaw nako ni. Ya di ka mauwaw sa imong kagalingon. Kabaga ba ni mugnaong oy? Baga kay kagnaong kay daktod nga pagkasulti. Magpasiatab nga menlakis Biblia pero bugo sa tanang bugo. Unsa pa? Pusto takag katarungan. Unsa giingon? Sa New King James Version Holy Bible. Unsa gisulti din eh. Ha? Sa Proverbs chapter 1 verse 8 and 9. My son, hear the instruction of your father, and not forsake the law. Unsa man ang loke? Loko? Unsa nang law? Lokdo. Ha? Lokdo? Unsa nang loke? Balaod. Siya rupo ka oy. Naupaw naman taka ano di maka makasabot kay naarabay panultihon basta upaw kuno bright pero maura ning upaw nga bugo. Ha? Unsa nang law? Balikon ko, my son, hear the instruction of your father, and not forsake the law of your mother, for they will be a grateful ornament on your head, and chains about your neck. Malagi law. Kulintas Ha? sa imong liog. O kisa may naloko na to aniron. Kisa may manluloko na to aniron, di ba ikaw? Aquilino Valencia, manghanggat ka na ko, nga basaha si sa, pamasa pod. Nga balaod na unya, nabasa lagi na ko. Di ka mauwaw sa mga kalingon, baga kagagdagway, bisag pirmi na ka manak-out, sige lang hapog sumpag, nya ang gisumpag hangin. May na ni mo, nga manumpag kag hangin, wa ka kaigo. Hilas-hilas ni tawhana, manaway ni Reverend. Di rin ba muangkon nga bugo, magpakalaki yun ba? Mangita yung lighot ng yawa yun. Ha? Muni, aki, nga imo man kong gihagit, nga pangita sar, pamasa, ina nga balaod na, unya naamay lagi ako nabasa. Unya unsaman. Ha? Musukol pa kake? Ha? Baga mo kag dagway god? Ha? Baga kag dagway ba? Karon, unsa pa ang iyang istorya? Matod pa na niya ato ning paminawan, Brad Sam? Napa ba kay sulti, Brad Sam? Be, isulti ko no Sam, unsa imo ikasulti dugang ani? Unsa ikasulti nimo? Muna si Kay ako paning pangitaon paning i-record niya. Lailiha Brad Cesar. Iya paganing gigamit iyang kagalingon nga sama siya ni Brad Cesar. Mo ni kakatawanan kayo. O sige ko no be, murag nindot na Sam. Gigamit niya ang iyang kagalingon Sama siya ni Job. Oo. Na unsa man Kay gitabangan lagi kuno nato siya kay siya ra kuno usa. Kuno, mo kuno tay sila ilipas, iya mo nang gibasa. Ilipas si kuan kaning matulpa si Ilipas niya si kuan Subar o si Bildad. Oh. Muno kinakita kuno. Gitabangan lagi, mura kuno tag si daghan mo. kuan. Daghan mo Gitabangan samtang ako ra usa. Ah, Sama kuno wa kuno kalainan. sama siya ni Job daw. Iya pang gigamit sa Job. Si Job, Brad Cesar, kung iyang gigamit, sama bagyo tinuod na niya si Job? Atong basahon ba si Sige, Sama? basaha. Kung pasado ba?
Pasado ba ni iyang gigamit nga gisampol niya iyang kaugalingon nga siya daw si Job? Samtang kita-kitat si Lipas o si Sopar, si Bildad, mao kuno ta? Oo. Ni atong susiyon. Kay gitabangan nato Kay siya. ato man kuno iyang rason, gitabangan Sige. man tuno siya, daghan kunong nagtabang niya samtang siya ra no usa. Nya oh. Kun atong basahon ning iyang gigamit nga kanang pasikaranan nga siya ni, atong kanon, kasaysayan ni Job. Sa Job siyang kapitulo 1 bersikulo 1 atong basahon. Unya, padayon tas basahan na to. Dinay usa sa bersikulo 1 tasugod. Dinay usa ka tawo sa yuta sa hos, kinsa ngalan mao si Job. Ug kadtong tawhana hingpit ug matarong ug usa nga mahadlokon sa Dios ug nakapalayo sa dautan si Job. Ug kaniya may natawo nga 7 ka anak. O mo na nga iyang kasaysayan ni Job. Iyang gigamit nga siya sama no siya Ni ani Job. ni Job. Pero si Job atong susiyon nga sa tanang tao moray gitus-up sa Dios nga hingpit. Oo, si Job. Oh, si Job hingpit man. Oh. Ang matud pa sa atong nabasa. Unya si Ake hingpit baguni si Ake. Si Ake. Oh, Ha? nakisama man siya. Nakisama man siya. Nagsusama man siya ni Job. Nga wala pa'y tao nga hingpit din si Libaw sa kalibutan ba si Saroy? Gawas lang ni Job. Gawas na lang ni Job. Busa-usaon man na to pagtuuan nga siya sama ni Job. Oh, si Ake. Si Ake. Ah, Nga samtang si Job hingpit man. Unya gawas Ake, ka si Job. dili man hingpit. nya si Job kay propeta man na. Unya si Job propita. Unya si kaning Si Ake. unya si Job propita o manalagna. Ah. Si Ake di man propita. Usa man siya? Manalagma. Manalagma. ba, Gawas Cesar? nga manalagma, Brad Sam. Si Job nga tinuod, propeta. Oh. Pero kini si Ake, puro pita. Mo Muna na po ang si Sam. tawag ni Muke. Oo. Unya si Dili Bildad. ka propeta. Ngano nga- Lahi si Job ug Oo. lahi ka. Ngano silas Bildad nga gingnan nga dito mong Job kay nagsupak-supak mangguni sila. Wala mo sulti ba sa wala mo tudlo sa pagkamatarong at buhat ba? Mo nang ningon ang Dios adto mo ni Job. Job. Kay aron Kay maghalad higpit mo. yun. Oh, requirements nga palaron sila matud pa sa atong mabasa kung atong basahon. Galing. Kaya Gamay mga na lang halad oras. ni Job. Oh. Mao Busa kay dito mo gidawat. Job. Oh, kay si Job ang halad niya. Kumo kay Mao matarong gidawat siya. sa Dios. Moy akong gidawat mo nay akong giunuran. Oo. Samtang inyo dili. Oh. Oh. Nya kay Unya. si Ake, nagpakisama man kuno siya ni Job kay gitabangan lagi kuno nato siya. May man to si Job kay propeta man, pero ikaw puro pita man. Nausao man ni mga naaron. Oh. Unya, ganina nag-ingon siya, Brad Sam. Nga giingan ko ni Ronnie, nga ako kuno, sa iyang kaugalingon, nga kanang gitawag siya og, kanang bitaw, magsulti bitaw si Moises. Oo, matod pa na niya. Oh, kanga lagi. Nga kanga. Mm. Mayo man tos Moises kay si Moises man pinili man daan sa Dios. Ikaw nakisama kang Moises. Nya pareho ka ni Moises o kasaysayan pataka-taka raman ka, gaangkon-angkon man lang ka. Gawas nga giangkon nimo nga ikaw si Job. Unya ning-angkon na pug ka nga ikaw na pos Moises kay kanga-kanga ka. Mayo man lagi ng mga tawhana kay si Moises daan mang pinili sa Dios niya ikaw pinili ka. Pinili ka sa pagkayawa diha sa Espiritu Santo. Mo na ang mapala nimo. Good afternoon, Pili ingon nga magsusupak o ikaw gipili sa panahon sa Espiritu Santo nga ikaw maong Judas o ikaw gipili mao ang gisudlan sa daotang espiritu nga mao ang yawa. Unsa pa Brad Sam? Muna ba si Sar nga kun matud pa siya man si Moises, mo siya ra say Moises nga way sungkod. Oh. Si Moises naman to'y sungkod. Oh, nya Samtang pa siya, Sam. wala may sungkod, di ba? Na pa iyang sulti nga uy, wa man ko magsulti nga yawa ang politika. Tanawa ra ning tawhana. ato nang Dili ipabati, gyud Brad ni mudi na makakuan bitaw maundang sa iyang maundan ba sa iyang istorya ba di na mura bitaw ug nitisi pa. Kana sa aki nabuang naman na. Na ato ni paminawan ni iyang sulti Atong paminawan ni iyang sulti. Nga wa man ko magsulti nga ang politika iya sa yawa. Na ato ning patalinghugan iyang sulti. Ano ito? Kanang politika. Pero dili man
Mao ka na kung mag-unaw na kaganing og kanang politika, moapil gani ka. Yawan mo gina, pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika. Pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika. Ha? Muna yawa gyud ang palulungan nimo. Oh. Na-weak man brad sa mga tuang kuan, monitoring mo na Usa, maunang- hinay gyud. usa, Mato pa na niya brad Sam, ikaw ko na explicar Usa ang atong nabati Brad Cesar sa sulti ni Ake nga niingon human siya magsulti nga ang politika iya sayawa pero iyang gikambyada. Ningon siya hinoon dili tanang politika iya sayawa. Mo bitaw na. Oh, nakaistorya na siya nga ang politika iya ginasayawa pero siya ra po nagbakwi-bakwi. Munay imong Ya, tarong ka, tarong nga ka usay tawag na Ake. to ana. Tarong ka manulti Nga- nake nga moingon ka nga ang politika yasyawa ka nagingos master loy. Iwali ang politika nga yasyawa na iya nagitinuod nga si Lolo yawa na. Karon ang iyang sulti ingon siya nga basta mo apil gani kag politika yawa gyud na. Nya iya day yung Yawa, gikambyo padung ingon na. day siya. Ang politika dili iya siyawa kung magbuhat ka na ganig dautan mo nang iyad na gyud ka siyawa. Ikaw ba sa imong kagalingon bitaw murag di mi makasabot ba? Kay ikaw nag-ingon ang politika yawa. Pag abot itos tumoy ingon na po ka. Di man ang politika yawa, di ba kinsa maroy nabuang ros pagsulti pagpanabot na di ba ikaw? Ha? Ikaw ray unay-unay sa imong kagalingon, mingon ka nga ang politika iya siyawa. Unya pag abot sa tumoy, adili man yawa ang politika kung magbuhat ka na ganing dautan mo nang mayawa jud ka. Nya tarong ka ana manulti Valencia? Ha? Tarong ba ka? Ha? Dili ka tarong, ang tawag nimo buang-buang. Unya, naabay buang-buang sa Biblia na Ha? Nagtuo ka nga way buang-buang sa Biblia? Na ay buang-buang oy? Ha? Unsa bay ato ang mabasa nga naay gyud buang-buang? Naa oy, naunsa ka? Naay bugo na buang-buang. Naa. Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1 unsay giingon dere? Maayo pa ang kabos nga magalakat diya sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga masukwahi sa iyang mga ngabel ug maoy usa ka buang. Ang magsukwahi na ganis ngabel tawgo nagbuang kinsa may tawgog buang di ba ikaw? Kay matud pa na nimo ang politika iya siyawa loy ayaw pag-apel sa politika kay iya na siyawa pag abot sa tumoy ingon des aki kambyada din siya dili man yawa ang politika kung magbuhat nagali kag dautan mo nang yawa na gyud ka oy naunsa man in taong ka di ba insakto gyud ang Biblia go magsukwahi kas imong ngabil tawgong kag buang namo na ang imong mapala Aquilino Valencia mo na ang mapala nimo nga ikaw sa imong kaugalingon gawas nga ikaw kwanggol ka masukor ba ni sa imong kwanggol o basahan ta ka nga nagi kwanggol unsa may gingon din Salmo kapitulo 94 bersikulo 8 Kristohanong Katilingban edisyon Katoliko Pastoral unsay gingon din hinumdume ni kwanggol nga katawhan kanus aman mo makasabot mga buanga mo gawas nga buang kwanggol pa yun ni tawhana alang-alang dili ingno kwanggol matud pa na niya hingpit mangko bisan pagani pagkupot og naa palagi wa pa ni mawik ning ako ang record ay ako ning patingugon kaning iyang giingon nga bisan kuno pagkupot sa pante wa gyud kuno siya makakupot og pante pero kambyada dayon siya. Unsa na po iyang kambyada? Uy, wa mo kay balo? Wala ko makakupot og pantis babae. Pag-abot-abot kambyada siya, nakakupot ko og pante. Pero sa akong asawa, tanawa kung sa kabuang ni tawhanan matud pa na niya, hingpit ko, limpyo ang akong kasing-kasing. Pero basaha, Brad Sam, kay matud pa ni Aquilino Valencia,
hingpit daw og hinlo ang iyang kasing-kasing kay ultimong pagkupot sa pante, wa gyud kuno siya makakupot. Basa ang unang Juan Badsam. Ni Brother Cesar, basahon taning unang Juan kung pwede makabasa pasado ba si Pasado ba ni sa aki? aki nining Iyang higayon na katarungan nga mga hingpit kuno siya. rason nga hingpit kuno siya niya. Sa 1 Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 8 inyong patilinghugan, kung kita nagaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagpakawalay matut pa kita ra. Ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon. Sa Jess. O wala ka nato ang kamatuuran. Nga naman. Kay kung matud pa mingon kuno siya nga kanang himpit siya walay sala. Himpyo siya. Dili na pwede. Kay matud pa kun imo nang himuon matud pa nimo mo na imong prinsipyo nga matud pa nimo imo itugan nga wa kunuhay kay sala, pero ang Biblia nag-ingon kung kita nagaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nakapahisalaag sa atong kaugalingon. Ug wala ka nato ang kamatuoran. Oh, sa Jess yung sa gingon, kung kita magaingon nga wala kita makasala, siya atong Bakakan. kapakakun ug wala kanato ang iyang pulong. O wa gyud kuno siya, limpyo kuno siya. Unsa pay atong babasa? Basaha nato ang nakasulat dinhi sa Roma. Sa iyahang kapitulo 3, unsay ato ang mabasa dinhi? Kay matud pa ni aki, hinlo kuno siya ang iyang kasing-kasing, wa kuno siya sala. Unsa pa? Roma 3:10 ngadto sa 12 unsay giingon. Ingon sa niya sulat, walay matarong wala bisan usa, walay usa nga nakasabot wala bisan usa, nga nagapangita sa Dios ang tanan. Paminaw aki, nagasukwahi, nagadugang o nagdungan sa pagpangadaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Asa ko ha aki nga maingon ka nga hinlo ka. Ha? Asa ko ake nga limpyo ka. Ha? Kay limpyo wa kay sala. Unya ang Biblia nag-ingon man. Ingon sa nisulat, walay matarong wala bisan usa. Unya nagpakamatarong ka sa imong kaugalingon. Di ba nagsukwahi ka sa imong ngabil? Unsa bay giingon sa Biblia? Pagka magsukwahi sa ngabil, tawgon kag buang. Kinsay tawgog buang? Walay lain. Mo si Aquilino Valencia. Sumala sa tong nabasa sa Biblia. Busa Brad Samuel, daghan pa untatag itutubag kay daghan man isang mga isyo, bisag ang ato ang tubag klaro kayo ay iyagyon ning supakon, pero naaman nagisas pagka magsusupak daw ta mahimo diha kay nasudlang gud daw tang espiritu, yawa na gud ang naa nagmando niya. Ug mingon na lang kita Brad Sam nga daghan salamat master sa imong lugar nga panalangin nga imong gihatag kanamo, og do na may mga nasulti nga dili maayo, mangayo lang gyapon may pasaylo nimo sa amo ang mga baba kung saon man gyud nga naa man gyud nakikontra nga di man pwede nga di gyud tubagon. Kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa kong kauban usab. Og kinisab si Brother Samuel Montimayor mingon na lang kaninyo ngahon hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras og istasyon og mayong hapon kanatong tanan.